Bye! Bye! I went on this one way higher. Pasalala ka. Pasa sa Tijubi ka. Good morning, everyone. Happy Sunday. Welcome back to our channel. Say hi. Guys, as you can see, Paris got matchy dress today. It's our day 2 in Bendigo. And we're heading to the park. What's up, Mama? Shh. So we're going to the park. Wala dato ko siya guys. Oh, double ugbag. So yeah, it's a beautiful day guys. I couldn't believe it. Have a look. Paris and I just have like freaking thin dress. You gonna get in the car? Yeah. Offline keys with the sound? Good job. No. Honey. So hi guys, we are currently in Bendigo Showgrounds where they do Sunday market. Yeah, there's a few things to have a look at. Honey, what are you eating? Lucky dip. It's only $2. Lucky dip? What's that? I don't know. Paano na kung na kayo makuha? Balik ka sa potato. Saan yung ipalit? Pag ato sa tawagan lang ta ka. Aray guys. Alam ko to. Guys, Ikaw na nag-chocolate ang bata. Kung ano mama bi? Ngayon niya? Pwede sila ang-anklet guys. Oh. ihas man kang bata. Alam ko yung sa mo, oh? Tambok mo mo kay nagkuhan ko. Akuhan guys. Oh, sabi na kuha. Open. Bebe, tanaw. Ate, be? These are lollies. Shot in Joby inside. What's inside? Susod sa Lucky Dip. These are lollies. Yeah. Ati ba tagot na? Ah, shush! Grabe ang mga kaon. Eh! Chada! Cheddar guys. Yeah, lahat na po kayo na ko. Mega. Bigaon na ka. So guys, after showgrounds, we are now in, I don't know, they call it like a Bendigo Tower guys. Like when you go up there, then you will see the whole Bendigo. And Paris just went out. So this one guys, ito na sila guys. Oh. Nice kayang day. Hi! Honey! Hindi ka matula na, Bata! What's up? Anong kita ang tower, diba? Gani. Hey girl! Hello! Saan man nakatutoy na ni? Wala! Di siya tutoy oy! Oy, Paris, itan ko, Paris. Paris, kamapiti? Guys! Nakatagay! Kita niyo kung nakatagay. Bantay sa dalan ha. Wait. Kung
Sakay siya la. It doesn't make sound when she goes. So cute. Whoop. Angin ba? Careful na ka. Baby! He. Apa sa bantu para sabi? Ah, sige oh. Mas loko na nito nga me. Aw, naka-video naman ligya ha. Wala may ilong. Iwan ka. Avengers. Problema na nimo. Ba ang bata siya jud to kay. Tagak na to si ate ba? Anak, kamu duha anak ni ate nak. Ayun, ay bata na ba? Alalalala. Hello, games and show. Yung bata. Tagak mo ning bata. Tagak to yun mo sa isang bata. May bata ba? Inyo na duha piya. Kamu dira duha. Live versus. Ay mo ako sa ang bata. Versus sa kalala. Patag ni Lala. Kung kinsay mo lupad. Sige, ambi ng bata bi. Bye tita. Bye. Bye! I went on this one way higher. Apasa lala ka. Apasa sa tijubi ka. Wait lang tayo, wait lang. Nali na ka lang si Juby. Alamak, mulabyo ka naman na. Gunit na. That's so surprising. Najula ang bata. Nakuha sa tuloy niya. Mako sa tube ma. Ako be. Ang bata ni Hangyo man, I wanna turn. Ikaw. Ito man ako si baby ko na. Sino ba to? Wait lang. Marumisa, balon ka lang. Nakaihig ko. Ano na nakaihig ko? Pili mo kayo. Pili kayo nakaihig ko. Hi! Man, hindi sa... Sige na ka, nag-video ko. Ready, go. Nag- Video. Give Ana, say. 1, 2, 3, go. Dili man lagi. I want M&M's. Slide the Slide man. Anak, hawa nang nasa ito, Juby. Hoy! Kapawa na.
Uy, kusog, uy! Sama ni, uy! Asa mo paingon, oy? Break! Nal- Nalingaw ang mga bata. Okay, my turn! Ano man? Yoyo, halik ka man. Sam, Sam. Sige, Sam. Dali, oh. Come here. Here. Ang nako. Sakay sa pares ni kay inayon. Inayon na to. Sige, sige, sige. Hinay lang mo ah. Hinay lang, hinay lang. Ako lay drive. Ako ba? Bata, giginam. Sige na ito si Paris para malagpot. Ay, kumita na siya sa camera. Ala, maghawid siya, uy. Hawid siya. Wa- Ah, pidaklap-klap pa. Undang na. Sige, sige, kamay ba? Ang bata, giganahan, giganahan. Pugi, way ha? Pugi. Angin na mo yung nalingaw. Tawa na si Paris. Oy, nagkalipo ko. Agay. Hulong na mi. Ang naon na mo. Uy, ato rito sa ibabaw inaog, uy. Asa ipabaw di ay? Ah. Yara. Ang driver. Jane, Jane, kamusta ni Samsam, Jane, be? Oh. Sige na. Mami! Ah, sige, anak, you and Auntie Jane. Ni Sam-Sam. Di ko. Sige na. Ikaw na nagsayal ko. Ano man? Nagsayal mo game eh. Ah, sige, sige. Naman din siya kaya. Ikaw na naglako. Si Sam-Sam sa... Sami at Ate Walin. Go. Ah. Honey! Kalingaw ang mga tiguwang. Uy, lakaw ba? Lakaw! Lakaw, lakaw! Si Mimi namatay. Ang sama na!